Taliwala sa pandemya, wala gihapoy puas ang pagpanghatag og food relief packs sa GMA Regional TV. Karon, ang nakabenepisyo mga residente sa Barangay 24 sa Cagayan de Oro City. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Nahimong emosyonal sa Idilita Balaba, human nga usa siya sa mga nakadawat sa food relief packs nga hatod sa inyong kapusong istasyon, subay na sab sa programang Kapuso Barangayan on Wheels. Si Idilita ug ang iyahang pamilya nakasinati og kalisod karon tungod sa nihit ang mga pasahero sa iyang bana nga sikat driver. Lisod gyud gyapon ni. Manang dako kay among pasalamat nga nakabot diri ang GMA Kapuso. Dako sab ang pagpasalamat ni Nanay Rodora Pasinte sa nadawat nga hinabang gikan sa GMA Regional TV. Kuan, tinabangon. Alagad sa mga tao. Dako ko salamat sa GMA. Nakatag mga kaiyon sa tao. Dakong kalipay ug pagpasalamat ang gibati sa 120 ka mga pamilya sa Barangay 24 sa Cagayan de Oro City sa nadawat nga food relief packs. Nagtinabangay ang mga personahe sa GMA Regional TV Northern Mindanao ug dunay pay pabaon nga mga mensahe sa paglaom luyo sa pandemya karon. Gisiguro sab sa inyong kapusong istasyon nga luwas ang mga benepisaryo sanglit kompleto sa PPE ang atong kapuso team ug gipatuman gayod ang mga health protocols sama na lamang sa pag-check sa temperatura sa mga tawo, pagbutang og foot bath ug pag-disinfect sa lugar. Dayag gayod ang kalipay nga gibati sa atong mga kapuso nga nakadawat sa hinabang. Usa lamang ang Kapuso Barangayan on Wheels sa mga paningkamot sa GMA Regional TV nga makahatod og tabang ngadto sa atong mga kapusong nanginahanglan. Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.